Ay, ako ba kayo? Tati cellphone dati pala ruman eh. Ay, parang daw. Hello, paray. Tata? Wine, dito yung balay. Dito balayaw. Ang kaya mabalin na ito, wine. Sige, karat paray, wine. Umayak. Wine, umayak. Sige, karat. Wine. Nga, umayak, tapapanaman ng kanyag, tudtudo, ang tayo tilapya ka, kaya mo man tagpakabasan. Ay, apo, lakay, New Year, nagaduti obraan. Tumulong kamutan. Umayak. Ayun no. Ni pari andong garod bakit? Paring andong, kamayon lang nga paring andong ti iras-rason mo. Ang bibiyang ko kini kong paring andong. Ang bayani kong parem. Nagsinada garod ka na o kinibakit na. Nagsinada? Apay kanuta nagsinada lakay. Ay na po bakit? Dayta kumati mapangkung amuan bakit? Hindi na mo palumusan. Madila kaya pang ka. Tapos banagam natin na nagsinada. Kaano da ka nung nagsina? Ay na, po bakit? Banagam mo pa. Tapos iba ka. Dahit- Ungkan. Dayta ti pagapura ang chismes. Apay na tanga nagsinada. Ay nalakaya puram. Pahinga ka sa ti panagangas mo. Terima naman. Umang ka man lang agang angasan. Kakabsat. Saan mo nga datay panaglastog yung amuyaw. Datay pampaingay may para itibaro nga tawin. Ay na, inga na itata nakatagtagari pa ilaeng. Kung may kayo atay pakita kanyayaw. Una ako. Nakawarwara kayo. Diyo pa ang mumang ay simpamot yung nagidaan nyo. Nga kayo nga taaya manok nga tumpuak latati bigat. Binamong ay simpati pagidaanan. At nga tati katulong yon nga simpati pagididaan nyo. Barbaro tawad nga awampay tinagbalbaliwan nyo. Apo. Anya. Ay na, nakita yo kakabsat. Ay na, pang makatawin man daytan nga tagarinan.